Kay Ginoo ko gan install na jud ako kung TikTok no kay Ginoo ko pag open pala nako nakadagan na gid ko nakadagan ng ano alingugngog na kay sa nga tanan didto. Labon ang TikTok unta just for fun, mga jumper na mga unsa pa na mga acting na to dito. Lahi na dito pamulitika na. Grabe na gid. Nangonsa naman yung mga kabataan karon. Uy, chill lang mo uy. Asa man mo nga bikil. Uy, gipang ingro na masiguro na yung mga kuko. Gisapot na ko kay mag-TikTok unta ko. Wala na puros na pamulitika dito, puros na pambatiko sa gobyerno. Kasagara mga kabataan pag yun, Ginoo ko mga gwafo unta ba. Na makadagan pa ganita sa ilang mga English nga to the highest level bitaw mga English. Ginoo ko nagsunggo na lang muna akong bangs. Sunod na magkagin yung subtitles kay Ginoo ko naglaban na gyud akong sulat sa inyong mga English. Kung di pagid basta-basta to the highest level ang mga braces, ang alami, mga siopa kay mga ngipon. Mga di braces pero walay mga utok. Walay mga ay dilat sa nyawa. Walay mga utok. Gusto kay mo magkuan ba mutiras gobyerno ba mga feeling expert. Unyang mga kukuhugaw kay sa katanan, napay uban wala pay panudlay no. May pagkana bitaw yung sigigyaw-yaw bitaw nas tinuod lang. Duda ko di mo kabalog panlabas yung panty, di mo kabalog labas sa inyong mga brief. Gali mo kabalo mo magtungtong og linungag, di mo kabalog panilhig, di mo kabalog panghugas og plato nya. Busy kayo mo pang patiras gobyerno, mga feeling expert, mga giatay, mga motherfucker. Bisaya. Chill lang ba chill? Chill sama ning bangs ako ba chill lang ta. Dili ayaw mo pagpadala-dala, makadakot gid nang binayaran tag kwarta no. Sayang yung mga kabataan karon ba, pag-asa ng bayan, mga shunimel motherfucker. Morning Bisaya. Kapitan yung mga daday, mga dudoy. Duda ko sa inyo mga inana init yung mga ulo bitaw. Duda ko wala po mo mga uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Pangita na. Way uyab, kinsa diri way uyab. Mga single pa mo. Mga single pa mo. Napa mo isa ka bulan, mag-December naman, mag-2021 na dayon tapuhon no. So napa mo isa ka bulan. Pangita na mo uyab kung makita mo or magustuhan baka mo tungod sa yung mga utok ng mga bulinaw. Pinamay, mga sakay sweet. Magpuyo mo, mga correct. I'm always flexing. I say pinamay, mga sakay sweet, hold up.